Hi guys, majong hapon ni jong tanan gikan dai Miss Kwan guys merkado kinamalit mi kanang sudan. Sinigang na baboy ug kanang kuan ang palaya ham gipalit. Nja, malit pa kog mangga di arang kadako diyan napay pre nga kuan bagoong. Unsa ning hapit dai mila ti Erlin kay sige gipahapit nga kanang mga utanon. Nga silupin gibutang apo kay bawon sa ni agarang nakita nagkuan si Bujas na naghana kanin si Bujas. Ug litos. Di nakan kadyong litos. Kanang isa ka silupin litos ni. Puro ni litos. Naluto kay mo ang gidapigan sa sabaw. Naluto gyud. Na. Loo, sayang. Sayang. Kanta na. Habuan ko na nato ning pitsay. Habuan ko na nato yung nasa silupin. Naluto rin ba? Naluto na gini mo. Pitsay. Lami niya sa buwan na po ni nato kuan. Ay, buto-buto. Kaya si Bujas ang naghanahan ng itanam. Na, dahan kadyo. Tanam nila. No. Pa. Nandiya kuan, sili nga. Pangsigang na sili. Nah, sama pagka-Erlin og Nikon, yati. Bani sili gamiton mag-dynamite ma. Nandiya kuan, repulyo. Na, dahan kadyong repulyo. Ug sayuti. Na guys. Salamat kadyo ni Ate Erlin. Salamat kadyo te. Ug ni Ate Milit. Dagan kadyong salamat. Sinjo ang mga utanon. Kay pirmi laman may malibre sinjo ang utanon. Naghana. Tilawan po tayo nagmanggaw. Mayunis. Salamat kadyo te sa mga utanon te. A few moments later. Asa ka? Saka na, maglaag ko. Lag ka? Pagti ka bilahanas. Oh, may ginamos trio. Oh. Sa Kataro. Taro. Paon ko be. Kaon. May tugutan mo kani. Ako rin. Pagamping dito kay dangog. Basig dangog. Ako rin magdito to. Hindi na mo. Ikaw ra magluluto? Oo, ako rin ito. Maglaag sa po. Kadyot. Pag-inay na ng agyanan. Muna ko kaon mo be ha. Oh, pagka na diha. Magluto pa kong kuan. Nana trio. Utan. Nana ni sibuyas ay ahos. Hi guys, masong buntag ni yung tanan tas mama na nanghid. Lag sa kuno siya, sagdan man na karong malingaw. Si Junjun mapay pagabot gikan sa naghatid ni Gian. Yan malit siya og kanang kuan, sudan. Utan. Always din na. Pansit. Wala kang ngay dito. Hindi na malit siya kanang kuan ginaling. Magluto ko karon sa katunay natag ni Ate Erlin na kuan. Repulyo o kanang sayuti, ang butangan daring kuan, ginaling. Sa repulyo sa Si mama nagsigig samok nga mukha na kuno sa ginamos. kaon. Nga mahibos man pud og di palitan. Palitan na laman. Nabawal man ang tanan ni dyan ng ginamos kay sa dyan laging high blood ug sa dyan UTI. Ngayon ta guys, good morning guys. Taas ra ba na siya creatinine kasi kano ginamos magtuman man dya og di palitan kay may ubos man tagaan na laman natin sa iyang gusto. Ako ng panty. Ako ng palito. Nandiyan ako kay magluto sa ako. Kaon ko muna ka. Dagan raman niya tira ning tangaon. Oh, tunga Naganap ito kina. Harang katugno ka jug panahon. Yung panahon doon. Hindi ko makasabot manggudog tugnog panahon kay murag manggahi agang tuod jagang opera murag basta di lain kanarang mga operada na moy nakarilit dana asang gibati. Gusto ko nga masigirag ti kungkong kaya gang kuan ba opera di lain murag kanang ngilo sani ba basta magtugnaw wag kuan panahon ngaron ba nga February naman unta murag magyapon December ana namang tugnawag panahon labi na nagkakuan
Gabi, so sinuko arang katugnaw. May tabi kong. Diyan, magluto sa ako guys. Sa rin lutoon din ko. Parang dyan ko na misudan. Si mama, gipalitan na namugutan kay di man na dyan mukha nung kanang kuwan. Ripulyog sa yuti. Dahil naman tuningan nga, di ko na dyan mukha. Nagpapalit rin kanang kuwan. Urot ng kamunggay. Ginamos. Diyan, wala pa kamunggay sa gawas kay nauto. Sige kuwan. Kuha, una sa lingsing, maanam. Naman na balik jautan per me. Mara na dyan palitan. Si Tara man na si Jaw ka ng mabuong kinangan na ng binalit nga utan, magutan na pud mi. Kaya mora mag-gin na ija. Nandiyan magkuhan sa ako guys, magluto sa ako guys. Atara ning itapok guys para lamit. Mapas mama mo kawan danhi. Manang ukira paghapok. Para manang laton basta mukaon siya. Ana mo siya di ko na mukaon danhi. Ukira paghapok ni. Ilan ni manggudog ka ng hapok ra kay kuan ba tamis-tamis. Tikleban sa natin ka reject. Na guys, sakto na ni. Kaya natulakin kay nalining hapok. Baka na nagkaon natin nga kamangkuan pa. Malagutot pa. Salamat ka dyan ni Terlin. Shoutout ni Terlin. Sa diyang utanin. Dati yan ang giluto ti. Salamat ka dyan. Kaya nalibre na podmit eh. Kaya kanipay mo ang palitan sa kuan. Merkado, mahal na ka dyan is kuan. Merkado, ang sayuti, tag 15 ang isa. Diyan ang repulyo, tag kuan. 20 ang 1/4. So, nakatipid na mitim. Nandagan ka ng salamat. Luto na guys, sagatang utan. Hi guys, mga antanin nyo guys. Ako na lamang isa. Kasi Junjun naman na magpamahaw. Si mama to agalagwa. Pamauli. Haba to na mahaw. Na mainit ra to. Napagalikan guys. Sa buwad na. Hi guys. Good morning. Pinamot ako. Nagbawas na kurong kanon. Kaya nag-high blood. Hindi ra bala limay blood. Pero hanggang dugo hinon, gamintin ra. Kamusta namang tanan guys? Manginat kung okay namang tanan. Hindi magamping mo per me. Nabi nang nasa ladyong dapit. Amping per me. Ganahan ko sa buwan kaya di siya parat. Narang gimingaw ko sa bahay. Madyo man dito sa bahay. Kaya di man ka batiog kamingaw kalay kaya daghan makagbuhatin. Pwede man ka magguna-guna, magtanim. Dali ka medyo kulaing mabuhat. Gusto nda ko mag-garden. Wa may mag-gardenan.
May ko mag-garden dyan sa bang, di man mo ang duta. Yung magtanam-tanam ko kay, may nga magtagil dyan nga, napalit na. Ano maitog ko. Wala yung mabuhat, ang mga trabaho danis. Siya jabay, mariyang mabuhat. Sa ilajon ko, matuog na lamang ko. Mag-Facebook. Nami guys kay Kwan. Tamis pagulay Kwan pamagod ni. Presko pa ba? Napaka dyan ni pag po. Nas mama pamandiha. Ang kalaay sa tanan ang kamingaw. Na mga adlaw nga. Pati rin dyan tagarang kamingaw, badi ta kasabot sa ang gibati, kanang muraghaw ang nga na ko guys sa sahay, na lamang ihilak. Hilak na lamang ko kuan. Kamingaw, di ko kasabot sa ang gibati ba. Malang mahilak ra kong kalit, o kasabot og mingaw ba na, o gansa. Ngay panahon guys, ngayon anak ko. Napay panahon nga, di ko makatug. Diya, motorag kalit, tagang luha. Nadila mo kung magpalata ni Junjun kay maitit. Pero mo dyan nayahang batian guys sa sahay, di ko makasabot niya. Kalit ra kong hilak. Hanggang nasang nahuna. Ang nanigtatay, ang mga igsuon, nang mahawang bitaw ko, bawo siya nakarilit daning ang gibati. Nga, may ko sahay. Manyang batiin dyan sa sahay. Dakaon ko ako lang isa. Di sa siguro na rin mag-anisara sa kinabuhi guys, no? Ano, ikaw lang isa magtikaw-tikaw si Moang Bay. Ikaw lang isa mukain. Pero okay na nang naitrabaho. Kaya masunod sa trabaho. Malingaw man po dito sa trabaho. Naguli na po sa bahay. Ikaw na po isa mag-inisara. Hindi siguro lilim. Kaya ako ganiho. Ako lang isa ning kaon. Nibati ka dyan ko kamingaw. Nadya-adlaw nga batihan dyan ko kawang. Ngayon, hindi na masabot tagang nibati. Dagan sari masud siyang nanguna. Rakas mama, wapa man. Naras mama pa? Ha? Naras mama? Para ba ito na mahaw? Apa ito na mahaw? Sa jugi sapot. Bala ito ning lakaw, naglingaw-lingaw. Sapot man to sa kuan ba?
libong ni Papa. Kaya gusto nita ni Jay extend kay next year na ipa habwa. Wa na may mahimok. Wa naman may mahimok kay pagbuot naman sa simbahan. Kaya naka-extend ako may tulo ka tuig. Mas mama. Gisapot. Man ako pamaw guys. Salamat sa Ginoo kay nabusog na pug ko. Pasalamat sa permi sa Ginoo guys. Sa ato ang nadawat matag adlaw. Werang mo tag ginamos. Ngalis mo. Yarang kaumot jar mo kuno magluto dana. Unja gahadeng buhok, ang taning paputdan. Dani taman oh. Para gamay na lang may mabilin para umutas-taas na siya. Para gamay na lang may mabilin nga naikulor ba. Kay gusto ko nga wa na color ang taning paputdan katong na ipagpa-treatment na he. Kay lami pud sa pamati ning mubugbok ba presko. Yun gadi man musugot. Nga kanang putdan kay patas anak ko pagbalik nagmaymay ganina siya katong dayahang gipa putdan naran na tong kataas jang gipaputdan nagmaymay to siya ano ko nang gipaputdan. Diyan mo lagi alagan taang paputdan kay gusto ko nga mutaas na pero itim na para gamay na laman ay color. Di siya musugot. Wa siya nahimo ag nagkuha na dito nagupit di man siya musugot. Pag magtuman ko mao ra pa ang lalisan di pa ko ganahan nga maglalis-lalis mi ana magaway-away nga na ba kay buisit na ingana mo nang musunod na laman jud ko gunsay ijahang gusto kay di ko gusto og kuan ba samok. Mo nang pasagda na laman na siya guys kay unsa man manggaji ijahang kalipay nga mulantaw siya na nga taas og buhok kay ganahan man siya taas og buhok kay musupak ko mahimura na mong lalis mabuisit na pud imbis kay na tay grasyang nadawat mo atras ninog mga grasya kay ginaganahan ng Ginoo nga magsigitag lalis-lalis mo di na lamang gadyo kumusupak sunod na lang ako unsay ijahang gusto kay rong may samok ba kay ganahan ko kanang peaceful kanang hilom ba kanang way samok mo dyan na yung ganahan guys kanang hilumi kanang way samok ba way lalis-lalis kay sakit sa unang maglalis-lalis di ko ganahan kay ganahan man dyan na siya tasok buhok guys kay sakad nga mag-uyab mi hantod nga nakasawa mi mora dyan ang buhok taas dyan katurang na yung gipamuban katubitong bago kong gioperahan ang gipamuban kay di na dyan magwanta ba narang kalimuot dyan mo to gamay mahay karon patas na ni bahalag mo abot na skunot namin dyan danlanin nagbuwal pamahaw ganahan kus baso ba nga katong niya mo ang napalit kay daghang masud nga tubig kinanglan may namtagdaghang tubig kaning vitamins nga kuan caltrate na jud ni kada buntag day ludto na tong kuan vitamin C kinahanglan jud guys nga may namo ko kay kanabitong ahang maobserbaran nga usahay makalimot manggajud ta mawasa tang nahuna ba nga di ko makainom mo di nga ni nga caltrate bikugan ko mukalitar ning panggahi ning ahang abaga nga ni jud siguro pagkuwang nakag calcium